Dili lang surfing, swimming o sightseeing ang pwede himuon sa Surigao. Dagan pa kaayong mga manindot na mga tourist spots na pwedeng bisitahon dito. Choy na, swak pa gyud sa budget. Busa ubananta ni Kairos Garcia, ang tourism officer sa munisipalidad sa San Benito para libuton ang patsyada na isla o tourist activities na anaa sa San Benito, Surigao del Norte. Relaxing, friendly ug labaw sa tanan, barato pa. Maradyaw na adlaw! Ako si Kairos Garcia, ang Municipal Tourism Officer dinhi sa San Benito, and I am 23 years old. So karon, niya kita sa second tower ng San Benito Aerial Surfboard Zipline, or pwede pud nato siyang tawagon na Siargao Aerial Surfboard Zipline. Ang zipline nato is naggataas og 2.2 kilometers. Posible mao kini ang pinakataas na zipline diri sa tibuok Asia. And ang iyang location is duha. Ang una nato na tower is tua sa Butong Mangrove Park. And ang iyang ending is diri sa Litalit Island. So ma-enjoy jud ninyo ang very beautiful view na makita gikan sa highway hangtod sa mga bukid, hangtod sa atong dagat. So it is a really beautiful scenic view para sa atong tanan. So karon sa akong likod ato makita ang part sa mangroves diri na naa sa San Benito. Ang mangroves naa siya daghan na benefits para sa atong community, no? So one is that pwede sila makaprotect sa ato from storm surge or mga tsunamis and like that. So and very helpful pud sila para sa atong biodiversity, para sa flora and fauna na ato makita, especially indigenous diri sa San Benito. Ang ato mangroves diri sa San Benito is second na pinakadako na area magsunod sa Del Carmen. And ang nakagana diri is natural ang iyang tubo, wala siya gitanom ng mga tao. So makita nato na ang pagdako and pag-spread ng mga mangroves is natural and very helpful para sa atong community diri sa San Benito. Diri sa San Benito, dyaoy sa amo island hopping. Available diri ang Kangkangon Island, Pagbasayan Island, Dahican Island, Litalit Island, Campayas Naked Island, ug ang Puñas Island. Kini ay pwede nato makadto sa 1,500 pesos to 3,000 pesos na good for unom ka tawo na. So what are you waiting for? Ali na kamo sa San Benito. Asa man ang sunod ninyo na destinasyon sa pag-abli sa atong turismo? Aw, i-appeal na sa inyong travel list ang San Benito. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!